Eyes on the road, ears on the wind, heart on the girls. Asig binuang dia, asig bikog-bikog dia. Mga to mga ga, usaba mo ruta gamay no. So ato namin lugsong namin kay napailakaw si coach. Kung ako'y mulakaw, unya ini gule. So what's up, may hapon sa tanan niya mga ga. Another day, another life, another blessing sa tutong tanan. Bungkag pagkitag buhok, wata ka pangandam no. Karon kay magbalik ta. Kay gikawat ko dire sa akong mga amigo no, si Paring Ryan, si Paring Dano, na sa gawas eh. Makita ba kana or dili? Repikas day. Mot makita ba kana niya or dili? Basta kay gi-surprise visit ko nila. Among plano ugma man ta Bernes niya. Saon taman? Na pa man. Na. Nag-intro pa. Dawa? Nag-intro Nag-intro mo. Sapat ko sir, tiniil na lang. Pagwan sa mo. Sa ko. Okay, tiwas mi. Kay explain dia nganong karon ta nagbike. Uyan mo eh. Karon may nagbike guys kay Ang plano karon naman namong free. Ang plano ugma. Grabe, kasi man tayo tawhala mag-offline of 4 hours eh. Kaduha na ka diapas guard. Kaduha na ka diapas. Katong wala kay wa ko na uban kay Wala taron to karon makuban nagiko. Kita mo tong bagong bike niya? Upat ka oras naglimpyo-limpyo. Ha? Pakita na ko sa iyo ha. Chat ali. Mauwa man kami resay man yung mga kuan dire. Mga ga man dire. Ha? Say shout out sa mong pamilya dito sa kuan. Probinsya ba? Hindi ganyan mo reply yung kasabot sa lakaw. Ariyo ni sa balay? Sorry sir, langayan ko sir. Ataya nung sir. Balay di sugtas. Mama ba sa amo yung kaon ni siya? Problema na ni guys no kay mapako hugas sa plato. Maglungag pa ko, mapako kaligo. Dahay goan bro. Sige lang kay tagsaram tari ang sung amigo. Parehas na ta. Bangko. Parehas na ta pre. Presa ka kasabanan trabaho. Ganahan ka magiloan. Pakita bagong recruit, pakita bagong recruit. Mo ni bagong recruit sa mong team. Team manyakay. Nay. Ano jo no? Manglakaw na yung padong no. Naraw, nagbumbas pa rin Ryan diha. Si coach na mo. Wag ang bagong recruit ay. GT na mo. Kuan no, among costume ron kay duha ka buk nag jersey, duha ka bukwa. Ug namo yung mga jersey diha wala niyo gamita, ihatag niyo ka may print. Pwede ra kayo. Nga og di pwede ihatag. Kayang bayran. Yang data lang piso-piso ngadlaw. 5 na 5. Among ruta ron mga gagay, sag kami diri marangog. Nya lugsong mo igudlot. Dili ko man sag kami balik ato minaog sukon. Dili ko man ari misag ka na tanlis. Dili ko man pre. Ato ta sa imong kuan. Favorite spot. Bali og sayo. Sige ko man muli mig sayo daw kay si coach na pa sa ilang lakaw. Sakti sila sa ilang tukar sa Midilye no. Pila ka oras na ko nang dito ha pre? 30. Loh. Kapi naman ng 30 minutos eh. Ug mao ginang istorya mga tog lang tay. Mutlang ka guys no, makaya ba namo nga nana ka pas-pas no pero dili garo. May nako di labing siguro usag tunga or duha ka oras garo. Nanami diri sa kuan mga ga. Katong kalsada nga sa kaon padung gikan sa barangay Guadalupe. Padung sa Marangog no. Nasag ka na migsugod no. Ako na Paring Ryan no. Ah! Mura mag sakit akong paa my friend. Ha? Sakit akong paa. Same. Sakit kamay pero kaya. Kaya rabi tao. Ato sa pagnon guys ha kay bisag. Kaya mo ka. Mahog na po sa bike. Sa kaon na kayo sunahan. Woo! Ah! Ingon mo bura ni. Balim ni ay. Tabang. Medyo okay na ta. Ha? Di ko nginay. Ma, ikaw kalong akaron. Wala na ko magtuway guli. Ano sa ta? Da. Inom sa mig. Inom sa mig beer mga ga. Parikaber ba? Upatag ito kadlaw. Oh, semana na ito ang buhay no. Ang bike cylinder. Okay na yung interior pre. Bago na na. Bata bago. Gusto biga po. May pag pinapakan. Lang ako pa gusto diyo. Yung mga inuriya pre. Kahit kayo mo trino. Okay ra. Good. Bago GT. Ayos ka bata. Pero ang nilungag. Bagit. Back at it again with other bike adventure. With 4 mamanyakay. Eyes on the road. Ears on the wind. Heart on the girls. Padaw na may barangay Udlot. Sorry may recover dire. Hindi lang kami magluya dire kay sag ka na balik. Lukot ang agya ni. Na may barangay Udlot mga ga. Oh. Kondisyon pa kayo mga mamanyakay ba? Wa bay tatsa. Are na naiguli.
Pero sige lang, amo sa nang enjoy nga okay pa mi ba? Healthy lifestyle. Healthy mindset. Nanami diri sa kuan mga ga, udlot na nami sila simbahan no. So paway mi kadyo diri ikaw man nag-recover na mo gamay. Largo na mig biyahe no. Wah. Pugag tupi pre. Murag sigo ano eh. Pilo Pascual basta bike no. Pilo Pascual. Picture sa dami guys. Asig binuang dia, asig bikog-bikog dia. Ha? Sige bikog-bikog, dote ka. Sige ka? Okay ayo. Okay ra hapit na magon. Lol, ngapon. Lasbag. Si Bangan? Hapit na lasbag. Ato pa mga. Hapit pa. Okay pala. Okay magamay. Gamay na lang. Gamay ra. Nanami diri sa Esquina Libertad mga ga. Nahangyo si may puno, nahangyo siyang bagong kuwan mo, GT. Dila sa kagkuan gura na nalisay. Street lang gura ta. Kamo. Pagkalo ninyo. So, natin change road gamay mga gano. Imbis lugsong tagsukon, nya mo sagam mig natanlis. Sa lugsong na tagsukon nya, largo lang kuno mig uli. Kay Pero makraman. murag makraman, mura raman. Mura ra. Pero ang ato na to makraman agad. Kana. Ah, Kamao. Ah. Iluksod. Naog gedan. oh, Dito na uli. ito. Kasi bisi mo pre. Are na adi. Oy, may hapon. Go. May hapon do. Nanami diri sa kuan mga gano, ubos sa eskwelahan sa Barangay Sukon. Inom sa mig beer diri, ha? Oh, nasi siya dito. Yo ninot kilugsong mo ng Sukon bino. Oh, kusog kita managan eh. Oh, basta lugsong. Oh, lugsong. Kopte sabi. Mangayo lang. Kung ako'y mulakaw, unya inig uli. Kung di ko kalakaw, nilisad ko maka. Kada uli, hilot. Kada uli, hilot. Kada uli, uli. Kada uli, kada uli. Kada uli, yaw! Nilako na kayo. Ano sa mga napuling in love ka? Uling ko gata ko. Gikan ba na sa udlot? Liwa ko na. Sure, sa gwaga ni. Kita, gwapa ko. Pre, ano lang ta magbuwag-buwag pre kay para na ikuan. Dito na. Asa mo agi? Content race? Oh, adi na. Sige ako, straight ako. Gigi. Gigi, bye-bye. Bye. Bye-bye. Pre, ipayo na yung puling in love ha. Padong na may mauli mga ga. So, kuan sa mi dira no. Kaon sa mi tempura kay murag goto man. Limot ko mo rin pinudto ganiha nya. Ikawat ko sa balay. Mo to pagkawat sa kuha nilang parindano og ni paringlayan. Gawat mo kun na kape. Ay, apil mo sa kawat. Og maginaon sa mga gani, og mga pasmo mga gani may. Manukod yung may himas mo sa inyo ha, parindano og paringlayan. Patambahan lagi min ninyo kay mabuang mi lisod ba kayo. Pwede kang dagan ni may purol sa my friend. Beya. Go na my friend. Ako diri sa skina dakit mga gano. Nabiyan ako sa my friend kay nagsunod kong tricycle ba niya. Gusto kong dagan. Taon ako diri. Di pa kayo daw guys. Nauli na ko mga gano. 12 na sa buntag. Are di may magtambay-tambay ni idol ako. Hi Scoopy. Let's go. Ibaw kong alas 12 na kay ang alarm ni Budjul atong amigo sa dire no. Mo na ilan alas 12 na kay mamatap na siya alas 12 magbag-game na sa Pintos. Title yun? Kuan, dying inside. Sabot ko lang dying inside. Sabutan na. Kaluod mo eh. Sabutan na alas 12 na siya no. Ganiha dai no. Nalangay di si my friend ganiha dai wala na ko ka video kay si idol lagi ani my friend dito. Siya may nagbike pa dong uli no. Wala lang ko ka video. Ka-city yung lumpat. Sabot ratangan ng dugay sila na hawas dito sa milktihan kay nag-usab sa bangko, klaro kayo. Bawandaan. No, tagaan ko no. Kalimot na lang ko ano, video no kay pag-agi nila nag-agi sila sa katubangan niya. Ana ni sunod ko sila hapon niya. Nawa na sa kong hunahuna ba no. Saya tong hunahuna good na nasa iya ha. Na pre ano. Wasa na una. Ay mo ginawa siya man. Oh, di na. Uma ko na huna dali. Kita tayo balik na sa sunod ni gayon. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV, tugo na mo ko eh. Bago juga mo mag-edit sa video na mo itong ni Agi. So, Ganoy TV ano out. See you.